Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Nagilak si Maria nga nagbarog dito sa gawas sa lubnganan. Unya mitikubo siya aron paglili sa lubnganan. Og nakita niya didto ang duha ka anghel nga nagbistig puti og naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Hesus. Ang usa dito dapit sa iyang ulo ug ang usa dapit sa iyang tiil. Day nganong naghilak ka man, sila nangutana kaniya. Siya mitubag, ila manggod nga gikuha ang akong Ginoo ug wala ako mahibalo kung hain nila ibutang siya. Sa pagkahuman niya sulti niini, milingi siya og iyang nakita si Hesus nga nagbarog didto. Apan wala siya makaila nga si Hesus di ay kadto. Day nganong naghilak ka man, nangutana si Hesus kaniya, kinsa man ang imong gipangita? Nagtuo si Maria nga siya maong hardinero. Busa mingon siya kaniya, kung ikaw maoy nagkuha kaniya, tug-ani ako kung hain mo siya ibutang, kay kuhaon ko siya. Si Hesus mingon kaniya, Maria. Ug si Maria miatubang kang Hesus ug miingon sa Hebreo, Rabuni, nga sa ato pa magtutudlo. Unya giingnan siya ni Hesus, ayaw ako hikapa, kay wala pa ako mahibalik sa amahan. At tuwa hinuon ang akong mga igsuon, ug suginli sila nga moadto ako sa akong amahan, ug inyong amahan, sa akong Dios ug inyong Dios. Busa gisuginlan ni Maria Magdalena ang mga tinunan nga nakita siya sa Ginoo, ug nga gisultihan siya ni Hesus niini. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.